Babaw ha. Plasta na po tao banyog-banta sa paglanyog-lanyog, pabati tanin nyo, ilabi niya sa pagpaimsog sa tuwang kalawasan batog sa mga sakit na pwede upakdag sa tuwang kinabuhi. Ha? Tod, kining atong tulumanong gato kanato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement gado na ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic kadunay isang cup nga kalabo garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bacteria ug virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. Alright, good noon di ay labaw na. Di mga drivers nato bati pudsad sa ilahang pagmamasada karong mga takna Live data sa itong Facebook page, Kalabo Herbal Product Jesser Marketing, and DJ Mike Kiling Facebook page. Like, share, follow, di ay kanato ha. And kumusta ning uban kanato diha karon nga padayon sa ilahang mga buluhaton, sa ilahang pagpahimsog sa kalawasan ng uban pa. And duyog mo sa pagpatimbaya sa gihapon 0917-509-5493 ni ato ang text line number Osbon ko 0917-509-5493 alas 11:17 na. And good noon sad sa mga lugar nga naabot sa itong pagsibya kanato karong mga orasa ilabi na sa Yes FM Radyo Provinciano Caguait, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 88.1 Line FM Santo Tomas, 94.3 Tandag City, Real Radio San Francisco, 89.7 Lupon Davao Oriental, 94.1 Line FM Hinatuan, 90.5 Real Banat Radio Davao Oriental, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM sa San Miguel Surigao del Sur, 88.3 Lion FM Badas, 99.5 Gold Bayugan, Big Radio Bayugan, and Line FM Tubigon Bohol. Maayong pagpaminaw, maayong udto diha kaninyong tanan sa gihapon usab pabati taninyo ha. Usbon ko 0917-509-5493 ni ato ang text line number. Live ta sa DJ Mike Kiling and Kalabo Herbal Product Jesser Marketing. Lolo Baba. Oh, si Pubili pa. Tod, pag ang lalaki nga nagpropose o will you marry me, unsay paagi sa sa mga babae pag mag-propose, Lolo Baba? Buntis ko, ikaw ang ama. Unya daw bi kung unsay makapaturn on sa lalaking maglaba og panty og bra. Makapaturn off, Lolo Baba. Iyaha dyan itong iyang gilaban. Muna karon kabaw niya mo ay mong kumpiyansya ha. Pero matikdi, Lolo Baba, no? Sakit kay pamalandungon kung ganing sultian ka sa imuhang sa imuhang amahan bitaw labaw na kung nasi kalagot sa imuha. O di ba ka nakipangayoon sa imuhang papa niya dayon dili niya ihatag sa imuha og wa siya kahatag. Aw siya may sulti sa amahan Maikling. Kana moingon ang amahan nga ibalaan ko lang labad kay ka sa ulo. May pagipahid na lang ka sa habol. O sa trapo. Grabe sakit bitaw kayo nya taon gud oy. Grabe po ka pa oy. Pamalang nimo isipang pila mi ka milyones naglumbanyag dagan atong panahon niya tapos ipahid lang nimo. It's kind of you. Ganyan nyo. Sumunya nga sagdin yung papa ninyo kay matigulang na siya. Sultihan lang po siya tubaga. Ibalaan pa lang labad mo po di ka sa ulo pag matigulang ka. May pa siguro ilubong ng tikadetsyo. Balos-balos ba? Pero kini Lolo Baba, usay masulti ni mo ani. Usahay espesyal ang laway kaysa ngiti kasi kahit sino pwede mong ngitian. Pero ang laway mutulo lang gyud sa taong gusto nimong tilawan. Oo, tama gid na siya. Mutulo lang gid siya sa taong gusto nimong tilawan. Sa taong gusto nimong paakon. Mao na pag ikaw mahinay ka og mapaakan sa nganya,
matilawan sa ganyang klaseng tao pagpa-check up dayon, pagpa-injection, kay basi niya naan kay rabies. Dili tiyaw niyang mapakan yung matilapan sa taong nagtagbisay ang laway, oy. Ha? Tiyaw mo niya? Tarong bago ng tawanan ng ingan niya. Magtagbisay, magtulong laway. What's the kind of that, ha? No, so mao nang magamping-amping taon gyud kay wa na toy balya ng panahon karon na nagibang tawo nga ingan niya gid taon sad. Gani, tama jud ka Lolo Baba, ano? So, lain pa diri Lolo Baba. Sa pamailain diha tod. Okay, naay mga pangutana po diri ang ato ang tubagon. Okay? Kini. Unsay tawagan ni Lolo Baba? Kadali lang ha. Kaya ato sa ni siyang uting kayon kung unsa ni siyang mismong pangutana ha. Okay, unsay buhaton nimo? Kini. Unsay buhaton nimo kung imong anak nga babae didto may balaan nimo nga imong anak nga babae dito natulog sa balay sa lalaki. Ako nga anak nga babae dito natulog sa anak sa lalaki. Okay lang. Ha? Okay kasi mo natulog sa dito. Natulog naman sila. Siguro doon lang nila natulog sila. Ha? So, kay niya mga higayon siguro di niya kauli kay nagbuhat og projects. Nahigayon siguro nag-ulan, di niya kauli mo na dito nila natulog kaysa naman akong palakton. Daghan na ba kayog mga di maayong di maayong tao karon mga dotan sa palibot labaw niya paggabi no. Di na din mo sundoon. Sundoon gud taon sad. Pero man din niya mayon nga niya solusyon na. Pero okay naman siya kuha kung matulog lang dito sa balay sa lalaki. Kaya at least nasay ko kinsa ako pangitawan paganig niya mahina na may tabo sa iya. Kaya daw bignagi nahitabo sa ilahan duha. Gikuha ang iyahang pagkababae. Ako niya kuha ang iyahang pagkababae. Supo kayo sultian ako siya moingon kog suman magminyo mo duha. Ako yung magbuot na pangit po kayo sa tanyan. Ha? Sultian na lang tuod niya ko tuod tong mismong lalaki nga malasa ni mo doy, oy. Nakuha niyo mo pagkababae sa kuha nga anak. Kabalo ba ka nga daan ng lalaki? Malas kay kag yun. Ha? Unya, daw be. Silami. Unya, kung mo-insista ang lalaki nga ay kabala ka cool. Ako aral ginaminyoan yung imong anak cool. Panugutan niya ko akong gibuhat niya siya kay seryoso ko siya ha. Maubaw. Sige, kung maubaw. Pero siguro lang away mahitwalay na wala na juntis. Kung wala na buntis, okay ra. Pero kung interesado gyapon siya nga pag-ubanan, minyuan niya ko ang anak, nga singa niyang pag-iya, sultihan niya ko siya. Sige, andyan makakagid mahimong banya sa ko ang anak, makaya ka niyo mo niya ang batasan. Basi niya ka. Magilakila kag iuli niyo mo na diri sa ako. Pagwalis gani, pagwalis gani mo gawas ni sa kumbalay o gimuhan ng ikauban, dili na ra bagid nimo pwedeng ibalik. No return, no exchange ra bagid, Wa niya iripan, Makaya makanimo kaon yung batas niya nga gusto nimo pag-uli nimo wa mo luto nya tapos singagan ka sa buntag, di ka lutuan o nya tapos makita nimo daghang kay mga alabunyon, bulingon o gugaw kay balay nya siya nagbilakad-bilangkad sa sopa, nagsigig silpon. Okay ka na. Mantos nimo nya, Di para bagi niya kabalo maghugas plato. Ikaw gi mag-antos niya Joy. Siguraduhan niyo mong plano sa kinabuhi niyo mo kung gusto mo pang mabuhay. Maglabad yun ang imong ulo. Nga niya inyong buhaton mga mahal, mga ginikanan sa uyab sa inyong anak pag gani makita ninyo. Nangyay si balag-balag. Ako ang pangatubangon ng imong amahan.
Ha? Confident kayo. Ha? Lakas loob kayo masyado. Oh, nya tapos kung tugaan ng tinuod, na kung anak, na, tapulan kayo ng tapulan. Dugay pa mo mata. Arte pa kayo, mura dyo gwapa. Ha? Ang gwapahan na siguro kaniya kay, di naman ganyan niya halos, magwas yung kwarto. Oh, laban ka na sa ulo, sige papalit. O niya, gusto ni mo niya Sige, Kol. Mag-isip-isip sa muna, Kol. Si mong gingon, Kol. Pamalandungan sa nako, Kol. Salamat dahil sa impormasyon, Kol, ha? At least, nalandagan ko. Para dili po ko ingon tantong masangit ba kay lisod kayo karong panahon na. Basi niya maahat ta ba niya. Mora day gihapon, magproblema ta sa katapusan. Gigog ba ang po nako? Ako nga Dili, ang akong kagalingon, Kol. Sige, Kol. Uli na ako, Kol. Muha ng anak ni mo, Kol. Niya ba? Tingala din anak. Pa, asa naman to kung kuan pa, uyab na ko. Ay, akong gisultihan nyo kung unsa ka na klaseng pagkatao. Wa siya ganyahin. Ilalan siya kay hugawan daw kay ka. Mismo dinyugan ni mong panty. Ipalaba pa niyo mo si mong mama. O sila lang gidaw tuod ka kung magminyo mo mag-uban mo sa kabalay unya tapos mga dinyugan niyo mo siya mo ang palabon na namali sinagitaon. Mao nang mga ginikanan, inyo haging tudluan ng inyo mga anak nga mahimong responsable silang kaugalingon kay lisod kay maulawan labaw na kung makapuyo bitaw laing balay or balay sa ilahang ikarelasyon kay narabag yung mga ugangan nga himantayon kay tanan na ay mga ginikanan sa ato ang karelasyon nga kuan kay maingon na to kining strikta kaayo himtayen kasi lihok himtayen kayo sa mga sa mga buhaton imo diha bisang naglihok-lihok ng gani ka na panglimpyo na ka na pangkuan na ka halos imo na silang giserbisyuhan na himo na kakatabang nila musulti gyapon sila moingon nga tapulan kay kastanan. So di po dyan siya ingon nga sa babae lang na diferensya pwede po sa pamilya sa lalaki o ang lalaki mismo sad, di ba? Gwapo rin niya pero tapulan niya Kulatahon lang kanya. Reklamo ka nga sige lang siya gigda kaya di siya mo trabaho. Kulatahon kanya. Kapulitin mo. Ganyan ka. Ganyan ang inyo mga nyak. Pag ganyan magdala og chicks sa inyong balay ha. Relasyon kanyang mga nganyang klase mga bata. Ako magganyan ito bata ko. Gusto ko magdala og chicks sa balay. Sa ko ang mama. Sa ko ang ginikanan. Pero di na ko makaya. Imadlo ko. Basi kasabaan ko. Muna nga. Nanad ganyan ko may kiling. Dadon na sila og hotel. Nitigong ganyan ko ang malawas na ko. Balon na ko. Ha? May pa dito sa hotel o sa Ladingas, bugnaw pa, aircon pa. Lalay oras. Time's up na po, sir. Extend pa mo. Anyway, kabisyo my love, so sweet padahin ta sa unahan sa gihapon tuod sa tuwang paglanog-lanog and make sure nga magtumar mo og Angelic C vitamins para protektado og himsog ng inyong panglawas gana kamukaon og dindot ang imong pagkatulog. Inom sa Gesture Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C, ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Gesture Angelic C with sodium ascorbate na siya. Padayon ta sa nanduyog sa paglanog-lanog, padayon sa pagpahimsog diri sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto.